Mga bay, mga day, say hi at kaway-kaway. Simula na ng masayang kwentuhan kung saan ibibida natin ang buong kabisayan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Good vibes ang hatid ng bawat talakayan. Kaya mga kababayang Bisaya, tara na't mag-good time! Good time! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si PCOO Secretary Martin Andanar dito sa RMN DCXL 558. Mayong adlaw sa tanang Bisaya, sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, pati na ang tanang nangaon karon sa mga karinderya. Nagpaalot sa mga barbero, nagpagwapa sa mga parlor, mga tindero ug tindera, sa mga sari-sari store ug labi na sa tanang mga nanay nga gaasikaso sa ilang pamilya sulod sa ilang panimalay. Maayong adlaw karong Sabado. Mag-uba na sad ta mga higala sa usa ka oras nga public service program diri sa programang Andam Hatag og Tinuod. Tinud-aray kinasing-kasing na tabang sa tanang mga Bisaya. Kini ang Bisaya Gyud diri sa DZXL 558 RMN Manila. Ako ang inyong higala nga Bisaya Gyud, Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar. Sa tamo adto sa atong public service, kabalo ba mo nga daghang mga dako ug maayong mga panghitabo sa Visayas ug Mindanao. Niya mga igsuon ang atong mga pang good vibes na mga good news gikan sa Vismin region. Kabalo ba mo mga igsuong Bisaya nga kada moabot ang February 2, taman February 9 na ay dakong celebration activity sa San Enrique Negros Oriental. Mao kini ang gitawag nga Bulang-Bulang Festival. Nakahatag og maayong kita sa mga gapuyo didto. Mao kining game fowl industry na atong gistoryahan karon. Ang Bulang-Bulang Festival ay usa ka character dance presentation nga gapakita sa kinabuhi ug kinaiya sa usa ka panabong nga manok or fighting cock. Para din sa mga sabongero. Hilig kang magsabong, ang Bulang-Bulang Festival para din mo. Sa uban pang balita, napili ang bayan sa Taraca, Lanao del Sur nga champion town para sa Rural Development Program sa ilang probinsya. Sulti ni Mindanao Development Authority Secretary Manny Piñol, makit-an dito sa Taraca ang daghang proyekto nga makahatag og panginabuhi sa mga residente aron muubos ang poverty rate sa ilang lugar. Plano sa mga Taraca officials nga magtukod og usa ka learning center nga makatabang sa mga mag-uuma sa Lanao del Sur. Pakadawat ang Occidental Mindoro og halos 300 million pesos worth nga mga proyekto og programa gikan sa Department of Agriculture. Matud pa ni Agriculture Secretary William Dar, moabot sa 70 million pesos ang ilang ihatag nga pondo para sa agriculture sector og 54 million pesos para sa fishery sector sa lugar. Gawas pa niini ang 51 million pesos sa unconditional cash transfer nga gikan sa Rice Farmers Financial Assistance. Mauna mga higala ang atong mga dagkong balita gikan sa Visayas ug Mindanao, Vismin Region. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andanar dito sa RMN DCXL 558. Balikta sa atong programa nga Bisaya Gyud diri sa DZXL 558 RMN Manila. Karong adlaw naay giduol sa ato na nanginahanglan og tabang sa atong programa. Dugay na rin na sakit og bisag asa na siya nangayog tabang aron lang magpa dialysis. Dako gyung problema kaning sakit sa bato, kaning dialysis mahal kay ni. Sa edad nga 46 ni Arceline Mabolis Mendoza nga usa ka Surigao-non, kababayan din naa na siya daghang gibati sa iyang lawas. Sa naani ang sakit nga diabetes nga niabot ang impeksyon sa iyang kidney. Sus, delikado na ni. Naapod siya high blood ug lang water retention nga kinahanglan matambalan
pinaagi sa dialysis. Wala siya igong kwarta para sa iyang pagpa-dialysis. Maunang aniduol siya sa atua aron mangayog tabang para sa iyang pagpatambal. Niya ang storya ni Arceline atong tan-awon. Arceline Mendoza, 46 years old. Ano ko, kidney, sir. Gusto ko magpa-dialysis. Naano ko ng sugat. Kasugat ako sa diabetes. Tapos puputulan sana ako. Sabi ko, pwede naman siguro gamot, Dok. Huwag lang putulan. Sige, gamot na lang. Buti naman, nag-ano naman ng gamot. Nadala naman, may ano pala ko sa kidney, sakit. Lumaki yung tiyan ko. Tigasan ako mga paa. Tapos hiningal. Para ako naglutang-lutang ngayon. Mabigat ang pakiramdam ko sa kulawas. Tapos paamor ko naglutaw-lutaw. Wala, nanghihingi lang ako sa tulong sa akong mga igsoon para makabilak ng gamot, pati pagkain. Kaya ko na lang umuwi doon. Dito na ako sa akong kapatid. Sagdan naman ako nila. Gagaling lang ako, sir. Okay na sa akin. Tulungan ako ni Senator. Kaya di ko mapagamot yung ano ko eh. Lawas ko pag di ko magano ng tulong sa inyo. Ay sir, salamat sir na jaon ka muna mutawang sa ako pagpa-dialysis. Salamat kazud. Atong nang naibalaan ang kalisod sa kahimtang ni Nay Arceline o gituktok siya sa atong mga kasing-kasing mga higala aron mangayo og tabang para sa iyang pagpatambal. Naa siya karon sa pikas linya para ato siyang mastorya. Maayong adlaw kanimo, Nay Arceline. May adlaw sab, sir. Taga Surigao ka ba dya? Oo, taga Surigao. Hamang ka sa Surigao naghuya. Sa Surigao Sur ba ka o Surigao Norte? Surigao, sir. Surigao Sur. Unsa may asa man imong lugar sa Surigao Sur? Asa dapit? Sa Puyat, Carmen. Sa Puyat Carmen. Unya, Nay Arceline, kumusta naman ka? Naglisod pa ako, sir, eh. Pila na katuig kining imong sakit? Pero Pila na may nagkuan. Nagpa-doktor ako. bag-o lang. Oo. Unya, kinsa may gasuporta sa imong pagdialysis? Kuya, sir. Uya pa ko nagpatambay, sir. Uno na. Naku, di ka magpatambay, base nini mo kalat sa imo lawas, maapektuhan ng ang iba nimo na organ, kidney, apektado, tanan. May kidney ako, sir. Komplikado na eh. Sus. So, Joy, imo Nanghupong na kao. Oo. Nagdako na ako tiyan eh. Amo lagi, amo dyan, nanghupong ang tawag dyan sa Tagalog, manas. Oo, manas, sir. So, tungod kay dili ka makapagpa-dialysis. Oo. Amo dyan ang problema ni mo kuman. Oo, So, sir. umay amo pwede may tabang sa imo, Nay Arceline. Ano, sir? Magpa-ano ako, sir? Pa-dialysis, sir. Pa-dialysis. O sige. Oo. Akong storyahon si Senator Bongo sanan ang ato Malasakit Center para matabangan ka sa imo pagpa-dialysis kay mahal ra ba dyan? Lagi, sir. Salamat, sir. Okay. Standby ko lamang din nun. Kasama ko ngayon si Greg. Nasa tabi ko, Greg. Tulungan natin si Ma'am Arceline para makapagpa-dialysis na siya. At kung ano pa yung mga kailangan niya, baka pwede natin siyang bigyan ng assistance. Yes, sir. Morning among trabaho. Morning among kausa, Ma'am Arceline, diri sa Bisaya gyud. Sir. Nananaw karon si Senator Bongo, ang Malasakit Center.
Dananaw sa imo ang mga Bisaya gyud na mga listeners o atong mga viewers basig naa kay mensahe sa atong mga kaigsuonan o kay Senator Bongo. Sir, salamat ako sa imo, sir. Magpuang ka mo sa ako sakit, sir. Makatabang ka mo. Isod ka jud ako, sir. Trabaho na ako ba na? Extra lang. Okay. Dugay na ka diri sa Manila. Dari ko sa ako maguyang kay Joel Mabuli, sir. Nagpuyo. Haman John Dapit. Dari sa Naik. Cavite. Sa Naik, Cavite. Oh, taga Cavite pala ito si Nanay. Okay. So, lisod John, kay nagpuyo ka sa imo igsoon, tapos way mo pang gasto. Oo. Okay, Nay. Basta ang among himuon, we will contact you. Greg, basta kontakin mo si Nanay Arceline para hindi na siya makaabala pa sa kanyang tinutuluyan dyan sa Naik, Cavite. At nang sa ganon ay mabigyan na rin siya ng lunas, mabigyan na rin siya ng pangpa-dialysis niya, at kontakin natin ang Malasakit Center. Pwede man tawagan sila ni Asek John G, sila tutulong. Nay, standby lang ka diya. Sir. Amo kang tabangan, mo ni among kausa sa Bisaya gyud. Standby lang ka, kami na bahala sa imo. Salamat kayo. Sige, sir. Salamat, sir. Mabuhay ka, Nay. Mo kadto si Nanay Arceline, taga Surigao Sur, karon kapuyo na sa Naik, Cavite, na problema sa bato. Wa siya pampatambal, wa siya pampadialysis, so atong tabangan din sa Bisaya gyud. Okay. Mubalik ang Bisaya gyud diri sa DZXL 558 Armin, Manila. Diha ramo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andanar dito sa RMN DCXL 558. Balik ta sa atong programang Bisaya Gyud diri sa RMN Manila para sa atong mga kababayan nga halos mawadan og paglaom ug abi ninyong wa na gyoy kasulbaran sa inyong mga problema. Ani ang programang Bisaya Gyud, andam mutabang sa tanang Bisaya nga naay tinuod nga pagpanginahanglan. Abri among linya para sa tanang Bisaya nga nanginahanglan og medical assistance o gusto mong muuli sa inyong mga probinsya, abin gusto nyo pangkabuhayan showcase sa mga OFW sad nga gustong muduol sa among programa, tawag lang o text sa Globe 0967 386-4761, Smart 0947-486-0291. Pwede po mag-message sa among official Facebook page nga Bisaya Gyud. Karon, basaon nato, Greg, ang atong mga komento or mensahe sa atong social media nga human nilang makit-an ang atong gihimo, atong mga natabangan na kinasing-kasing diri sa Bisaya Gyud sa DZXL 558 RMN Manila. Basaon nato. Si Rufo Babia Akdal, good job, Bisaya Gyud, mabuhay ka second honor. Salamat, Rufo. Nickmar o Nickmac Macabenlar, long live sir, long live pod ninyo mga akro. Bisaya Gyud, salamat sa programang Binisaya, gikan kay Judy Villa Randa. Uy, si Higalang Eli Espina, nationwide ni Boss Mart, minaw ko ani kada Sabado pohon, proud Bisaya Gyud. Salamat Higalang Eli Espina. Di ka na sugbo atong amigo na Cebuano. Okay, salamat sa tanang mga igsuon nato nga naghatag ilang mga komento ug mensahe sa atong social media account or Facebook page. Dili nato mabasa karon kay daghang kay nag-comment. Karon na pod atong balikan ang usa sa mga programa, usa sa mga segment sa paborito nako diri sa Bisaya Gyud, ang Bisaya Food Trip. Tuol na po ng alas 12 sa Udto, maoning kinahanglan natong magluto para sa mga paniudto atong tilawan karon. Nga lami kaayong pagkaon mao ang inihaw nga tuna, panga, nga iandam sa atoan ni Chef Joey Desales ng Hoy Panga. Sobraan ang inyong pagkaon, kaon imong bukog na gahi. Ang tawag sa imo, Hoy Pangag.
Naintindihan mo, Greg, anong pangag? Ito yung walang ngipin, yung natanggal yung ngipin. Hoy, pangag. Oh, bungal. So, hoy panga, pag nasobra ng kain, hoy pangag. Kung giyon sa ugluto ni Chef Joey, ni Ana, ang iyang mga sekreto. Please watch. Saan man sa bansa, saan man sa mundo, basta Bisaya, stand out tayo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dito sa RMN DCXL 558. Mayong buntag sa tanan mga Bisaya diha. Ako si Chef Joey Disales. Taga Huy Panga. Isa sa pinaka best seller sa mo nang gitawag mig Huy Panga kay dire sa Panga ang pinakalami kayo. Ang ingredients niya pagluto, mantika, og ang paminta, og ang butter. Tapos pag naluto na siya, mo na mo ipares yung barbecue sauce na mo na Huy Panga gikan, lami ini. Unya, ang kaning Panga na mo, fresh gini gikan sa Davao, mo nang balik-balik ang mga tao dire sa amo. Tara, magluto tag Panga. Unsaon na mo pagluto ani? Pakita na ako karon. Ipakita na nako karon ang unsaon pag-ihaw sa Panga. Una ang iyang likod. Pagbutang. Pag uman, mantika. Butangan mo mantika siya. Sunod ang paminta. Ibutang lang siya. Ibudbud lang pod. Mabutangan tanan. Pag uman sa mga 5 minutes, ibaliktad na po din mo siya. Tanaw-tanaw lang din mo, kay bantayan pa ang Panga. Sa pagkuhan, ihaw. Unya, pag abot og 30 minutes, luto na imong Panga. Ipakita na ako kung saan na mong naluto na siya ang Panga. Mauna ang pertigyod kalami nga inihaw na Panga made by Chef Joey Disales of Hoy Panga Restaurant from Davao City. Mag-tiktak na punta karon mga igsoon, kini ang portion nga maghatag kaninyo og kalipay, kalinaw o pagpagaan sa inyong mga gibati, inyong kasing-kasing tanawa. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party. Dok, ningawa, Dres Mental Hospital, oy. Mong nakahuna-huna ako nga, akong sulat pa na akong kaugalingon. O niya, unsa may sulod sa imong suwat? Wala pa ko kibalo, kay surad si Mana pa man ako madawat. Ubalik ang Bisiagyo diri sa DZXL 558 RMN Manila. Don't go away. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andalan dito sa RMN DCXL 558. Padayon ta sa atong programang Bisiagyo diri sa DZXL 558 RMN Manila. Magpatukar na punta og usa kanta nga para sa tanang Bisaya. Sulti sa mga katigulangan nga kung naa kay makit-an nga miaging ulalakaw pag-wish kay kini matinuod o ba? Og mauna ang mensahe sa atong patukarong kanta karong adlaw nga gi-compose og gikanta ni Miss Jewel Villafuerte na ay titulong Ulalaka. Saan man sa bansa, saan man sa mundo, basta Bisaya, stand out tayo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dito sa RMN DCXL 558. Samtang ako nagtambay diri sa Dublin sa dalan dunay usa ka bulalakaw ang ako ang nakitaan nagsayaw-sayaw sa ngit-ngit sa tunga-tunga sa langit ug sa walay pagduha-duha dugan ako ni singgit kay matud pas katigulangan kung imo kining makutan dunay usa nimo
na gyud maako naka usado ha tulo upat lima gamay-gamay na lay kuwang maangko nati ka usado ha tulo upat lima hapit na gyud maako naka usado ha tulo upat lima gamay na lay kuwang nagkaluyan na kini nagahinay na ang lupait nitugdon sa akong tapait kalit ko nga gilunggob ug gikop tanong kugot wa ko mandamha na kini mo tingog malukoy ka intaw na nuktok sa imong dughan dili ko bulalakaw dili sab ko bulawan usa ka ninipot nga nasag sa dalan buhaton ko tanan para imo kong buhian la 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 Nindot og mensahe ang kantang Bulalakaw ug naa sa linya karon ang atong bag-ong idol na si Miss Jewel Villaflores. Maayong adlaw kanimo, Ma'am Jewel. Maayong adlaw, sir. Maayong adlaw sa tanan na minaw ug mga nagtan-aw karon. O diri sa Bisaya gyud mo nang atong usa ka portion sa atong program na atong patakoron ang mga nindot na mga songs, mga music, mga kanta nga gi-compose na original ng atong mga kababayan, atong mga higalang Bisaya. O kini mong gi-compose nga o gikantang Bulalakaw. I like the vibe, jazzy. Wow, salamat. Very jazzy. Karon dili na kay ka makapaminaw og mga anin na mga kanta ba na jazzy na gives you so much positivity and good spirit. Good vibes, no? Tama. Kasama ko si Greg yung good vibes, di ba? Unsa may imong inspirasyon aning pagkanta o pag... Ikaw ba nagsulat aning Bulalakaw, ma'am? Ay, sus. Yes, sir. Singer na, composer pa. Ikaw na, ma'am. Ikaw na. Ikaw na gyud. Salamat. So, unsa imong inspirasyon ani, ma'am? Kining kantaha usa ni siya ka allusion kay na ako'y usa ka nursery rhyme nga nabasahan sa among libro ko kabata na ko nung if I'm not mistaken, English learning textbook to siya by Carmelita Ballesteros niya. Ni usa ka nursery rhyme dito nga giuluhan og Falling Star. Dili ko siguro if siya based a writer ato nga specifically, pero ang story ato kay nay bata nga nakadakop daw og Falling Star and di pa kaayo siya only to find out nga firefly dito yung nadakpan. So iyan na lang gibuhian para dili daw mamatay ang firefly, and for some reason dili ko makalimot ato nga story kay naigo siya ko ato mga 7 or 8 years old ko ato, and mo to nakahuna ko nga hastang sakita ang feeling, and nasuwat na ko ang Bulalakaw mga around 16 or 17 kay nibalik to nako nga feeling og hitungod ni siya sa usa ka babae nga nahigugma sa usa ka tawo nga para niya dili niya makuha. Usa ka adlaw nakakita siya shooting star kung sa Bisaya pa Bulalakaw. So, nakainamdam siya nga kung mag-wish daw ka sa Bulalakaw, matinuod daw. So, abinakog imo ning personal experience gyud nga na doon na kay nakita ang lalaki na murag galisod ka, galisod ka kuan. It happens to all of us, di ba? Yes. Na doon na tayo crush, nga tinganahan sa ato ang crush nato,
So we end up being crushed kay sakit kaayo. Sakto. Una makita tag Bulalakaw and we wish upon a star. Ikaw ba, Greg, meron ka ring experience na yung gusto mong crush na crush mo nung grade school o nung high school o college pero Hindi ako gusto. hindi ka gusto? Meron. At nakakita ka ba ng Bulalakaw? Ng show? Nag-wish ako eh. Kaya lang hindi pa rin tinupad. Oh, unsa may tambag nato ani kay Greg, Ma'am Joel na problemado wala hindi raw naging totoo, hindi raw tinupad yung kanyang wish. But anyway, what a great song that you have. Thank you so much. I wish you all the luck in the world. Karong 2020, Year of the Rat, no? Year of the Rat. Thank you. Ang akong ampo nga swerte po ang imong zodiac sign para sa Year of the Rat. Unsa man ka tuig ang gipanganak, Joel? 1992. 92. Oh, bata pa di kay ka. Masyadong bata pa to. Unsa may sign ako, tiger man ko, unsa man ka? Wala sa sure pero murag monkey matingal. Monkey. Okay. I-search na ako. Oh, I'm sure swerte yung kakaron kay ako. Yay. Kaya ako Year of the Tiger, hindi ko ano ngayon eh. Itong yung taong ko ngayon eh up and down daw ako, up and down. Pero you know, ito naman lahat, Greg, tanan kining mga atong kuan na Jewel kining sa mga zodiac sign o kaning mga Chinese signs, no? This will serve as a guide for us karon New Year. But I am very optimistic nga kining imong kanta na Bulalakaw really make it and will make every Bisaya nga proud gyud. Garbo kanamo sa tanan nga mga artist karon basta gikan sa Visayas o sa Mindanao basta Bisaya. Garbo kanamo. Salamat kayo sa imong oras. Daghan kayong salamat sir. Sa Thank you. pag-imbita. Thank you so much. Thank you. Mabuhay ka, mabuhay itang tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si Secretary Martin Andanar dito sa RMN DCXL 558. Nindot ang mensahe sa kantang Bulalakaw by Miss Jewel Villafuerte. Atog yung suportahan ang mga original Bisaya music. Okay? Lahi na dyan ang mga Bisaya, mga igsuong ko. Sama ninyo, sama nako, basta bisag asa ni mo dalhon, mugawas yun ang tinuod nga talento. Bisaya yun. Magkita-kita ta usab sa sunod na Sabado para sa atong sunod na episode diri lang sa Bisaya Gyud sa DZXL 558 RMN Manila. Ako inyong tinuod nga higalang Bisaya. Bisaya Gyud, Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Mag-ampo tatanan, mag-amping tantanan. God bless everyone. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Tambayan ng mga proud Bisaya. Pag-uusapan ng mga bagay-bagay, buhay-buhay, pati na rin tagumpay ng ating mga kababayan sa kanilang larangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Talakayang magaan, eki sa mga bad news, at bad vibes na usapan. One for all for one. Mga kapwa Bisaya, come on, let's have some fun. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kasama si PCOO Secretary Martin Andanar tuwing Sabado alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali dito sa RMN DCXL 558.